Kini ang Atraka Balita 943. Gibutyag ni Bayawan City Mayor Pride Henry Teves sa niagi nga adlaw kabahin sa ila niining pagpabakuna sa ilang dakbayan nga paspas ang pagpaygayon o dinalian nga pagturok sa bakuna batok COVID-19. Matod pa ni Mayor Teves nga ang ila nga adlaw sa pagpakuna mo ang adlaw sa Martes ug Biyernes apan naa sa 400 kada tawo ang mabakunahan sa usa ka team. Gani moabot na kini sila ga 700 ang mabakunahan kada adlaw. Dugang pa ni Mayor Teves ang iyang panglantawan hago ang iyahang mga frontliner kinsa anaa sa pagkahigayon o vaccination site o pahigayon dito sa may vaccination site. Kaya gikan pa man sa buntag hantod gabi o nga plano karon nila ni board member Jack Raymond nga muhire sila ga doktor aron na mutabang bisan duha lang kabulan lang una aron na mapaspasan gyud pag-ayo ang pagpabakuna sa katawhan sa dakbayan sa Bayawan. Sumala pa ni Mayor Henry Pride Teves o na Pride Henry Teves nga nakaduol na ang Disyembre og nasayod ang katawhan nga dili gyud kasulod sa mga charter celebration kung dili ka fully vaccinated. Ani ang pamahayag ni Mayor Teves. Vaccination sa Bayawan is Tuesday to Friday, 3 teams. O tuloy piling Monday, then Monday to Friday. I have to add 2 more teams. Kay kami, 3 teams man me. Ang makaya ana normally is 400 per team. Karon kay mobot na mag 700. So usahay magsugod sila alas 6, maabot si magab gabi bunol kayo ako mga tawo. Of course, kung bunol kayo imong tawo, ma-overwork, ang quality sa ilang trabaho mumaba. So ang kasabot mi ni board member Jack, ni ko pangita taga doctors temporarily nga ato rang bayran for the next 2 months para mudugan kong 2 teams. Because if 2 teams, 5 teams me at an average of 400, at least we can do 2,000. Because karon we're already doing more than 1,000 a day, no? Kay naaraman may supply vaccines direct from the national government. So baspas kaya nga mong bakunahay ron sa Bayawan, especially that kabalo ang mga tao nga mo-open up min by December sa atong mga charter month celebrations. Unya amo gi-impose yun nga ang pasudlo namo sa mga celebrations kuto lang bakunado. So karon labit ng 12 to 17 April na, grabe na kayo ang vaccination sa Bayawan. That's why I needed to add 2 more teams para hindi po kayo mabunol ako mga frontliners. Kini ang Atraka Balita 943. Si Bayawan City Mayor Pride Henry Teves ang nahinabit kini sa lokal nga tigbalita sa dakbayan sa Dumaguete. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.